Kini magong plaza manggod, gikan pa adtong 1997 nagsugod kay gingon ani, mura og nahulog nga ako ana ning bisyo. Mangita lagi gingon ani. Kay kini manggod dili mo gaingon nga away lang sa relihiyon, kung dili usa kini ka pamaagi ba nga pagpabaid sa atong pangunahuna. Unya ang ato ang gibairan sa pangunahuna dili lang kay simpleng knowledge aning kalibutana, kung dili kahibalo mahitungod sa gitawag og pagtulunan sa matag usa nga ato ang gi pasakupang gitawag og mga sekta or gitawag og mga relihiyon. So ganina, sa naminaw ko ni sir kaganina, nagapunting concerning sa ebanghelyo. And syempre, sa Balaang Kasulatan, ang buhing ebanghelyo ang atong Ginoong Kristo. Mudawat man tao sa dili. And syempre, katong mga higala nato nga mga Muslim, kung lahi man ang ilahang pag-ila sa atong Ginoong Kristo, ang ilang pag-ila kay propeta lang man. Eh, sa tua, ang ato ang Ginoong Kristo matuod nga Dios og matuod nga tao. So para nato ang buhing ebanghelyo makahatag og walay katapusan or kanang walay kinutubang kinabuhi. Kay sumala pa niya St. John chapter 14 verse 6, ingon pa niya, "I am the way, the truth and the life." Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaabto sa Amahan kung dili moagi kanako or dili gumikan gitawag og kanako. Nganong kinahanglan man ta moagi sa Ginoong Kristo? Nga naman kay sa hinungdan nga ang tao dili man manuluwas. Walay tao aning kalibutan nga manuluwas gawas sa atong Ginoong Kristo. Aning kalibutan na kung magsalig lang kag tao, kung didto ta mo focus sa ato ang pagtuo, refer sa gitawag og tao lang, ay wa kita di kita makahatod ni anang o di kita mahiadto sa gitawag og kaluwasan. Muna sagad sa mga sekta, mga relihiyon karon nga panahona, halos kasagaran ng ilahang tawag ining gina tudlo mahitungod sa Dios, nga naman kay lagi ang tanang tao aning kalibutan na wa gyud nangandoy nga impierno. Ang tanang tao aning kalibutan na ang ilang gitawag or ang atong pangandoy mao ang kaluwasan. And syempre, kung kaluwasan ang atong pangandoy, naturalmente dapat dito ta magpasakop sa ato ang gitawag og manluluwas. Kaya di man ta maluwas og wa ta nagpasakop sa manluluwas. Mabitaw nga atong Ginoong Kristo nga sumala pa niya, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi," nagsugo sa iyang mga apostol sa pagpalapnag sa maayong balita sa gitawag og ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. St. Matthew chapter 28 verse 19. Ingon pa niya, "Panlakaw kamo sa tanang katawhan ngadto sa tibuok kalibutan, paghimo mo ako mga tinun-an og bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo." Nya sa 20, "Og hinumdumi ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So nganong gipalakaw man niya ang mga apostol ngadto sa tibuok katawan, sa tibuok kalibutan? Nga naman kay 1 Timothy chapter 2 verse 4, katuyuan, kabubuton sa Ginoong Dios nga ang tanang tao maluwas og masayod sa kamatuoran. Kung nakagusto man niya ang tanang tao maluwas man ang gipalakaw niya ang mga apostol. Kay sumala pa ni San Pablo, Roma Kapitulo 10, versikulo 14 at 15, "Dili madawat ang pagtuo kung walay magwali. Og dili pod pwede nga naay gitawag og magwali nga walay gipadala nga magwawali." Daghan man panahon na, mga amigo, nga nag-angkon mga magwawali nya pagkauman gipadarag tao. So ang atong premise, dili pwede nga magpasakop ta sa tao. Kaya kung magsalig ta sa tao lang, Jeremias Kapitulo 17, ingon pa ni Propeta Jeremias, "Kawang o matinunglo ang tao nga magsalig lang sa tao." So mo na hinungdan nga magpasakop ta kang Kristo. In what way? Kinahanglan maminaw ta. Magpasakop ta didto sa iyang gitawag o gisugo. Eh ang pangutana, kinsa man na ang iyang gisugo? Daghan man gano'n nag-angkon. Dili kag diabot na gud og not less than 45,000 Christian sects sa tibuok kalibutan, liman ka na, ha? Puro nag-angkon nga gipadala sila sa Ginoong Dios. Mo na karon nga panahon kinahanglan ta magduki-duki, magsusi kung asa ning maong gisugo ni Kristo, kay daghan kay nagsugo-sugo karon. Naghimo-himo nga nagsugo silang kaugalingon nga ilang ipahit ng Kristo ang maong gitawag og sugo. Ang question, asa naman na karon kanang maong mga tao nga iyang gisugo? Sa pulong sa atong Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 20, ingon pa niya, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So mo di pasabot, pag naay mga pundo ka manungha lang, Nga way connection anang gisulti ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, kanang mao mga tawhana di na tinuod. Man nang giingon ni Ginoong Kristo sa St. Matthew chapter 24 verse 24, mao na mga tawhana ang mga mini nga mga magtutudlo, mga mini nga mga propeta. Nga naman, kay di man pwede nga magwali ka nga wa ang koneksyon anang giingon ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pag ingon niya kanunay, way gutlo sa segundo, way gutlo sa minuto, oras, adlaw, semana, bulan, tuig nga mohunong sa pag-uban ni ining mao mga tawhana. Hinunua pinaagi ni ini. Kini pagpadayag nga kining maong gitawag og iyang katawhan nag-exist from the first century, second century, third, fourth, until karon 21st century. Naa nang maong gitawag og mga katilingbana or katilingbana. Excuse me. Okay. So karon, kay naa man na, asa naman na karon? Kana bang pundok sa Protestantismo nga migawas lang after 16th century, no? Kana bang pundok sa gitawag og kining mga Anglikano nga migawas lang sa 17th century, no? Kana bang pundok nga migawas sa 18, 19, 20, 21, no? Ngano man kung mahimo sa tinuod kanang mga punduka, kung mahimo ng tinuod, mahimong bakakon si Kristo. Nga naman, ingon gud ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa man moingon si Kristo nga ako magauban ninyo nya mohunong lang ko pag-uban first century na maap mo uban og balik pagka 15, 16, 17, 18, 21st century. Ingon niya, ako magauban kaninyo kanunay. Buot ipasabot sa tanang panahon, kay ang tanang tao nag-exist sa tanang panahon. So therefore, kinahanglan pangitaon tanang maong punduka. Asa man among punduka? Ah, siyempre, Katoliko man ko. Historically speaking, ah, siyempre, Katoliko, gina. Di ba? Katoliko. Historically speaking, di lang kay, moingon ko nga, mo claim na akong Katoliko na. Nga naman, kay, namas kasi sayan. O niya, ang Biblia po mismo nagsulti nga, ang Diyos magtudlo pinaagi sa kasaysayan. So mo na nga, sumala sa kasaysayan, ah, kanang maong simbahan na, kanang maong katilingbana, mauna ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Og even, ang mga banggiitang mga Protestante, di makabalibad ana. Hindi man makabalibad kay dili mo boto, dili mo gawas ang Biblia kung wala nang maong punduka. Kung may Katoliko, way Biblia. Oh, kung way Katoliko, way Biblia. Nganong mang tawag ini kung way Katoliko, way Biblia? Ngano man, una, ang mga Hudyo may Biblia. Naa sila kasulatan. Pero never sa nagtudlo og Biblia. Never. Never po nagtudlo ang mga Hudyo nga iuyunan nila ang Bagong Testamento, no? Di ka makabasa sa istorya na. Og even until now, even ang Christian Bible nga naay gitawag og New Testament, wa na gidawat sa mga Hudyo. Nga naman kay Christian Bible man na. Dili man na Jewish. So ang mga Hudyo kaniadto wa nila gidawat ang Bagong Testamento. Karon paabot sa Bagong Testamento, wa man po nagtuo ang mga apostol nga i-appeal ang ilahang gitawag og kasulatan katong ilang magipagsulat sa kanon sa Biblia, wa mas nakabalo. Og sa panahon sa mga apostol, wa gyud ningon ang mga apostol nga oh i-appeal niya sa balang kasulatan mo gisulat ha. No. So kinsa man ang nagbuot ana? Kinsa man ang nagbuot ana nga ibutang kanang maong gitawag og kasulatan sa gitawag og balaang kasulatan? Kanang katilingban, kanang simbahan nga giubanan sa Espiritu Santo. Mao na ang misulti kanang Bagong Testamento i-appeal tana, idugang tana sa gitawag og balaang kasulatan. Unya, ingon pa sa tawag ng simbahan nga giiyan ni Kristo, kanang Bagong Testamento ang ihap ana 27 ka libro. Kaliman ka sa ilahang gitawag og panahon. Sa panahon nila, pag compile, pag gather og tawag ini mga manuskripto, mga basahon, not less than 8,000 manuscripts ang ilang gitawag ini gikolekta. Pero 27 lang ang ilang nahukman nga kini i-appeal sa Bagong Testamento. So therefore, kung way Espiritu Santo maong gitawag og simbahana, dili siya makatan-aw, dili siya makakita, dili siya makapili sa inspired written word of God. Og kanang 27 ka libro mao nang nahi-appeal sa gitawag og Biblia. Nga naman, kaya ang misulti ni ana kadtong gigiyahan sa Espiritu Santo. So, mao na nga kung gusto tag mamati sa maayong balita, ah, dito ta mamati sa iyan Kristo. Oh, dito ta mamati sa iyan Kristo, dili pwede nga mamati ta dito sa mga dili iyan ni Kristo. Question, kana bang tawag ining pagpamati sa mga dili ni Kristo bisan pa nagwali sa pulong sa Ginoo? Sugot bang Kristo ana? Oh, San Mateo Kapitulo 7 versikulo 21. Basahon nato ang balaang kasulatan. 7:21. Kung sa giingon dinhi. 21. Dili ang matag usa nga nagaingon nganhi kanako, "Ginoo, Ginoo," makasulod ngadto sa harian sa langit, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Daghan ang moingon kanako ni anang adlaw, "Ginoo, Ginoo, wala ba kami nagpropesiya sa imong ngalan? Og diha sa imong ngalan nagpagawas kami mga yawa, og diha sa imong ngalan naghimo sa daghang katingalahan nga mga buhat?" O sa tubang sa Ginoo, og unya ako mo pahayag ngadto kanila, "Ako wala gayud nakaila kaninyo, pahawa gikan kanako kamo nga nagabuhat og dautan." Ano nisulti man ang Ginoo nga kamo nga nagabuhat og dautan? Nga naman nagbuhat na gani sila pagwali. Naghimo nagmilagro. Di ba? Oh, ngano ningon man si Kristo kamo nagabuhat og dautan? Dautan ba gihapon di ang tan-aw ni Kristo ato sa ilang gibuhat nga nagwali sila metong ang Kristo? Dautan, ngano man sa inong nang kay wa sila'y otoridad. Wa sila'y apil. Sa gisulti ni Kristo, paghimo mga tinunan, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So mo na nga mga sir ug mga ma'am, mga higalag, mga igsuon, kini nga tawag ining hitabo or higayon, mo ni ang panahon nga magduki-duki ta, magsusi ta, mahitungod sa atong pagtuog. Pinaagi nini, makaplaga nato ang kamaturan. San Juan 8:32, ingon pa ni Ginoong Kristo, ang kamatuoran maghatag kanato sa kagawasan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.